Tay ko ni. Ugma ng pista sa mua niya, okay kwarta. Taon. Nag-ingon to si Tirius Kua. Manahalinan daw sa bisitas. Mamayana ko no sa gatos. Mga mahal ko ng bisitas. Yung bisitas. Nantuon ako sa mama. Pinato siya bisitas. Yay. Mayana. Batay jackpot ni pre. Jackpot ni. Abli ang putahan. Asam tag-iyay. Hindi ako doon. Tara tag-iyay. Tara. Doon lakaw. Doon. Lakaw ng tag-iyay. Jackpot ko din nun. Tay. Ugma, balik ko lang tamo ugma mga gagmay. Uy, do. Ya, Uy, asan tao dia? si Papa dong. Oh, Lakaw mo dong. Lakaw, baguhay lang to. Ano day dong? manguha ta kog sundang iya ba? Sundang. Sundang? Ikaw man yung sundang? Ang habas dan mena. Ang mo sundang napangag. Ako ano na doon sa kusina daw? Bananti ka doon dong. Dali. Lakaw mo si Papa Gil. Asa dito pa dong? Kumpot asa to siya? Dili sundang. Tanawa lang dito dong. Oh, Ares ko dili linggo dong. asa man dyan sundang? Asa man atong butang sundang dito? Asa man sundang dito? Taya, saan sundang? Sundang dito ba? Asa man sundang? Asa ka sundang? Asa ka gibutang nila no? Patay nila. Ayaw mo na magsundang. Ay, usaman, ya. Tay kang Papa, nangawat ka. Ako nangawat oy. Sama na. Terungot Ayo, ka sini na, dong. kaman Unsa ko mo na. dong? Dili na lalagi ni. Unsa ning bolsita? Sinina ning bolsita? Patay ang mannog Plastic ang na apple. nakita na ako dry. Ako ra jud ni kuha Ala. kay as Unsa man na sila dras kong balik? Yay, nangawat ng guro. Hoy! Unsa man na? Nguha man na mga gamit na ora. Nayo ay. yo. Nangawat yo. Usa yo. Yo. Di ba papa may mo yo. Di mo na. Paroy. Yo. Di mo na ako Papa. Papa Di lagi. mo na ko nga Papa na nako. Patay ka nangawat. Dagan yun da. Kuwatan kang nakuha kang buhanga ka. Nagunsam ka dra. Ako yo kay nangahoy magugikan yo nya nakita na ko katong tuhanay yo. Yari pa dong manghuang ko na siya sundan, sundang. Nangawat no siya. Ngawat Nakita ka na na ko. ko. Dra sundang oh. Ay, sundang. Patay ang bisita. Ni, nagkaon tag-iya. Uha ganun tanong maron. Ay. May tanong ay. Bagkasang to Pilipino na yan. Kanina ko. Tay, ugma nyo.